Maayong hapon diha sa mga kaigsuonan ko diha ni Kristo. Maayong hapon kanatong tanan, ila ni Angeli Joy Amarante diha sa Binyan, Laguna. Kumusta ka na, day? Ilabi na ni Reverend Virgin Hakulbi. Rib, maayong hapon kanatong tanan, ilabi na sa akong mga kaubanang magbubuhat diha sa iglesia sa United Church of Christ in the Philippines diha sa Dakal. Okay, atong pamalandungan ang pulong sa Dios diri sa Ecclesiastes 2:18, miingon si Hari Salomon, walay bili alang kanako ang tanang kong nabuhat. Pero sa di pa ta magsugod, magampo ta lang doon. Salamat sa lain pang kahaponon ug oras sa among kinabuhi. Hatagi kami kaalam nga langit noon. Amen. Okay, ang tema sa akong mensahe karon, kontento ka ba? Okay, sumala diri. Miingon diri sa Ecclesiastes 2:18, walay bili alang kanako ang tanang kong nabuhat. Sumali diri si Haring Salomon nga masibutong nagtuon ug naghago alang sa mga butang nga bililhon sa kalibutan. Nakaamgo siya nga inig kamatay niya, moadto lang ang iyang bahandi sa mga tawo nga wala maghago alang niini. Ug lagmit mo gamit pa niini sayop nga paagi. Busa naglagot siyang nagunahuna sa mga adlaw sa kagul-anan ug sa mga gabi nga walay kapahulayan. Nga iyang giagian aron maangkon kini, apan dili lamang siya ang mibati sa ingon niini. Sumali diri, apan si Salomon wala magpabilin sa ingon nga kahigawad. Nakaplaga niya ang kahulugan ug katagbawan sa kinabuhi pinaagi sa pagsalig sa Dios nga iyang Dios. Siya miingon nga ang kalinaw sa kalagkasa sa Dios ngadto sa iyang mga anak, pinaagi niini nga gasa mapahipmos la nila ang ilang hinaguan. Gihulipan sa Dios ang ilang kahigawad sa kalipay. Sa magkadako ang pagsalig ta sa Dios, magkadugang ang atong kaalam. Miingon si Salomon. Ug kalipay, si Pablo lakdod nga misulti, ang relihiyon makapadato gayud pag-ayo sa tao kun siya kontento lamang sa anaa kaniya. Magampo ta og Ginoo, tudloi kami nga makontento sa tanan nga ania kanamo. Ipakita unta ang pagpasalamat namo sa kasing-kasing. Gayon, ang katagbawan maoy tinubdan sa matuod nga kalipay. Amen.